Ha? What's up? What's up? Hello guys! Pupunta kami sa sea. Where na you? Hello Mat. Kaniya pa yung ko na ginuwatay sa imo nga dyan. Ari, nani dagan diri Mat. Ang punong. Baik kanta. Dahay tanto bro. Baik sa kay ka. So guys, ato mi sa dagat guys. Tara guys, amo tuboy gitu. Tubod. Tubod. Ari ya ba mga Tubod sa naughang sapa. So guys, ang barko ni Kitipay. Mga badi. guys. Mga badi, ang barko badi nilusad na badi. Guys, nang tayo nagkadaan ngayon mga isda sa bato. Mo ni gitawag og isda sa bato. Tamis ang sabaw guys. Walang labis, walang kulang. Pero basta may sulit siya. Oh, mas tamis ito kung ngayon. Hey. Oh, nag-blue eh. Wala yun napakita pag No guys, pukot naman guys kay namin sa loud guys kay ang blue ka guys ang among cellphone mo guys di pwede mabasa guys mong wala mo kita guys mo na ni napakita guys nga nagtangtang lang mi guys. Okay ra na guys kay matik na guys. Aslom po man. Tamis na. Morning Sila man nandiyo pa ko pa doon dito. may kagmay na ni guys pero tamis kinig sabaw guys. Kadiyo tra kayo mi guys. Murag 1 seconds ra. Ato'y puso na itong atong pukot niya. Pukot niya. Berarti pukot ko parang dili. Tama nang gipos guys. Pinilaw nga. Bakit guys eh? Kaon guys. Ha? Miyay. Hanga. Okay guys. Kinilaw nga ba? Yummy. Ang sabaw. Sabaw din wala. Kamisa. Naunta nyo guys. Lamay ka guys. Lahat lagi ng isda sa bato na. Guys, makasindok tayong sa bawa guys. Magsilog guys. Lamay kayo. Yan eh, magsup-sup sa usa mo mo iso. Chula. Tulit.